Nge. Uli mong anak, tol. Tagsar ka mo kita. Tol, buhay na ko, tol. Uy. Ayaw ko biyahe pa, diri lang ka pa. Mauna ko anak, galas gawa mo, uy. Di na basa-basas, pastor. Asang balay ni utol dari, uy. Pastor, asinsado na makay ka? Nakasakyan na day ka? Oh, di ko si pastor. Pero mangutanan ta ko ba? Asang lang balay dari? Ay, mau ba? Balay nila? Dito sa unahan. Tung kulor itom anggit. Oh, dito di ay. Sige. Salamat, tol. Ala, di ka mabal tong pastor nga nagsinilas. Ayo. Isa mo na nangayo. Uy, tol. Sunod. Ay, salamat kay naka. Iuli na ako ni mga anak. Grabe ka hyper, oy. Dugay-dugay na dyan ko kan hidiri ba. Kiningaw na dyan ko sa mga anak ba. Kung dyan nagpadako ng mga bata ba. Sukad bata pang gamay na. Baga kagnaw na, kung napakita ba? Sige lang, tol. Sige lang dito kung padala ni mo. Sige lang kagpahig-jikas na ko. Nagpadala lang ka sa kag-jikas, pero kanay mong anak, grabe po pahabahabo no eh. Ay, na ako anak, tol. Kay pinangga ka na ko na ba? Kung gusto ang gusto, ako nang ihatag. Kaya kagnaw ba? 2 years old pa nagibili ni mong bata mo sa kuha ba? Ito, maglalis, tol. Bitaw. Asa kong anak, tol. Kay gimingaw na yung gusto kong anak ba? Idong tapera, alam ko dali. Kananay mong papa dali. Iuli na dito ka mata ka, hyper ka. Ha? Sa to? Na si Papa? Pa? Per, ikaw na. Tol, mo na ko anak, tol. Mo na yung anak, dako na. 2 years old mo pagbilin mo sa kuha karon, mo na niyo. Tol, mo na ko anak, tol. Lain mo kay kakuha ng anak, imo mo dyan ng anak, imo ra man ang gibilin dre. Mo na yung mga mano, bless dito. Saka man. Please ko pa. Nge. Uli mong anak, tol. Tagsar ka mo kakita. Tol, buhay na ko, tol. Uy. Pa! Ayaw ko biyahe pa, diri lang ka pa. Mauna ko anak, galas gawa ni.